14 anyos nga babae gidakop sa kapulisan sa lungsod sa Minglanilla human gitumbok nga nanunggab sa 65 anyos nga lula. Giingon ngawat pa kini sa mga alahas ug kwarta. Ang batan-on giingong gisagop na unta sa biktima. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Lana mong panghitabo giisip sa hepe sa Minglanilla Police Station nga alarming ilabi na nga gitudlong responsable sa krimen mong minor de edad. Hinungdan nga gawa sa pagsulbad sa krimen, gipangitaan nila karon og pamaagi ang alang sa intervention program lang sa maong batan-on. Kining nagpasad na nga dugo sa biktima ang naabtan sa mga silingan sa biktimang giila nga si Loretta Istal. Sud sa ilang panimay sa Barangay Poblacion Ward 4 sa lungsod sa Minglanilla, pasado alas 12 gahapon sa udto. Daling gitabang ang biktima, kinsa nakaangkon og 5 ka mga samad dinunggaban sa naglain-laing parte sa iyang lawas. Ang gitudlong responsable sa krimen mao ang 14 anyos nga batan-ong babay nga classmate ra usab sa apo sa biktima ug giisip na untang adopted nga apo. Offer also their home para makapuyo considering based on investigation morag na ay ka ng broken family kini nga bata. So ni offer ang kaning biktima nga kung pwede nga diri na lang usa sa balay para matabangan whatever it is nga needed niya sa school. Matod sa hepe sa kapulisan, human sa pagpanunggab, nasuta nga nangawa na ang mga lahas, kwarta ug cellphone sa biktima nga mobalor tanan og 100,000 pesos. Murag na trigger siya because according to her, according sa iya nga gipasanginlan kuno siya. But however, when we try to dig up, we had an interview also, nag-background checking me sa family na nag-history ang bata nga manghilabot. So I think makita ginato nga there is criminal intent on the part of the minor. However, we are trying also to check the history. Ang batan-on nasikop gahapon sa follow-up operation sa bukirang bahin sa Dakbayan, Sanaga. Suma pa, giangkon raw sab sa suspect ang nahimong sa laod ug na-recover gikan kaniyang cellphone og 10,000 pesos na lang sa kwartang kinawat. Gisubay karon sa kapulisan ang mga kuha sa CCTV sa lugar ug gisusi ang taho nga posibleng aduna kini kuyog sa paghimo sa krimen. Yeah, we are eyeing also another angle if it's na ay kuyog ani niya o na persons involved during the execution of the crime. So, gi-check pa ron namo and we will conduct another follow-up operation on this. Pangitaan man og intervention ng batan-ong suspitsado apan matod ni Utida nga ila gyud kining pasakaan og kasong robbery with homicide. Laan ana hinuon sa lawas nga kahimtang ay 65 anyos nga biktima sa maong pagpanunggab ug pagpanuli samtang subayon karon sa kapulisan kung nagumun ba sa ginadili nga drugas ang maong batanon ug ang pag-establisar kung biktima ba usab kini sa pagpangabuso sa dihang gamay pa kini. Lan? Fem, ako lang klarohon na kining dalagita diha na ni magpuyo sa bahay sa biktima kay imuhang giyon kaganinang sagupon or gisagop na ni unta sa biktim. Lan, pipila ka adlaw pa lang kini nga in and out diha sa panimay gani ang maong apuhan ang lola ang biktima mo ni offer kay classmate man kini sa ihang apo ang ni offer kay nahibaw-an man nga broken gikan lagi sa broken family do naay ang inahan but dili kay siya magpundo sa iyang inahan dito sa Dakbayan, Sanaga. Hinungdan nga ni offer ang lola nga kung ganahan ka ari na lang ka sa balay namo ug kay naglisod man kini among gitawag nato nga moy suspitsado sa iyang pagtungha inungdan nga ang apo unta gyud sa lola moy nagtabang unta po sa mga assignment o diha sa iyang pag-eskwela. Hinungdan nga muna in and out na ni siya diha sa ilang panimay ug bago mga last week pa daw matud ni Ma'am Oteda nga anaan ni sa ilang panimay nga in and out diha usay matulog diha mukaon ug gialagaan unta gyud po ni sa maong apuhan. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.